Hello mga bata, ani-ana sad kita sa atong letra serye. Karon maghisgot kita sa mga butang nga nagsugod sa letrang I. Unsa tong hisgutan karon? Mga butang nga nagsugod sa letrang I. Okay. So unsa man kahay sound sa letrang I? E. E. Unsa gani ka to? Very good. E. Karon atong tan-awon ang mga butang nga nagsugod sa letrang I. E. Isla. E. Isla. Unsa gani? Very good. Isla. Kini unsa man kini? E. Isda. E. Isda. Unsa kini? Very good. Isda. Kani unsa man kini? E. Ilong. E. Ilong. Unsa kini? Very good. E. Ilong. Kini unsa man kini? E. Isaw. E. Isaw. Unsa kini? Very good. E. Isaw. Kani unsa man kini? E. Itlog. E. Itlog. Unsa kini? Very good. Itlog. Kini unsa man kini? E. Iro. E. Iro. Unsa kini? Very good. Iro. Karon magdula kita. Atong pangitaon ang mga butang nga nagsugod sa letrang E or letrang I nga nagsound sa E. Okay, so unsa man ni? Unsa rato kani? Very good. Isla. Kini. Very good. Isda. Kini. Very good. Ilong. Kini. Very good. Isaw. Kini. Very good. Itlog. O kini? Very good. Iro. Maayo mga bata karon atong i-jumbled ang mga pictures kung nakahinumdum pa bagyod ka mo. Ready na ba? Ready na ba? Okay, so unsa ra to ni? Very good. Itlog. Kini. Very good. Isaw. Kini. Very good. Isla. Kini. Very good. Iro. Kini. Very good. Ilong. Og kini. Good job. Isda. Karon atong tun-an kung unsaon pagsuwat ang letrang I. So una, ingon anion siya. Okay? So sa mabaw, magsuwat kita og linyang pataas. Okay? So magsugod kita sa mabaw, padung sa ubos, straight nga linya sa duha, tulo. Mao kana ang pagsuwat sa dako nga letrang I. Ug ang baby I nga naon nato pagsuwat. Okay, magsugod ta sa red padung sa ubos, ana pinabarog nga linya padung sa ubos ug ato kining tuldukan. Okay, so ana ra ang tuldok. Okay? Okay,
Okay, so anaon ra nato ang tuldok. Kausaon ra nato pagtuldok. Okay? So, kausaon ra nato pagtuldok. Chung, ana ra siya. Ikaduha. Karon tan-aw nato, mag-practice kita sa papel, magsuwat kita sa mama nga ay pinabarog nga linya. Okay? So, blue to blue ang mama ay sa taas padung sa ubot, straight ra na siya. Okay? O atong butangan og pinahigda nga linya sa mabaw. Man ari na pud kita sa ubos, pinahigda nga linya. Karon ang baby ay straight nga linya from red going to blue, na straight ra. Okay, og butangan nato og tuldok. Oy, nga na ra mga bata, nakasunod ba? Karon pwede na mo mag-try gamit ang inyong papel og kanunay hinumdumi ang mga butang nga nagsugod sa letrang I. Okay, hangtod sa sunod higayon, maayong adlaw mga bata, ug sa kanunay, enjoy learning and be happy!